Hello, good morning. Mag-hike na guys. Sayo sa Bontan. Char. Sige. Mag-ilis ako guys. Kaya mag-hike ni dito sa AC. Then dito sa shortcut pa dong Hermits. Goodbye. Ikaw din na ko. Uy, darang Ano ako ng Diyos. Hindi daw. Mata ni mo na po. Di kay tarong na to. Mag-hike ni guys. Oh, linaw. Dagat, oh. Hindi kaya no, dapita.
hapon. Klaro kay Negros, guys. Hello, good morning. Awa na, init kayo na initan oh. Gani, makita. Pinana gid ko. Ang katong gihulngan o na ni Pap ne ko ana kay no katong sa landslide. Naman to klaro kay pahak ba. Oo. Inita tas Negros ang init bay. Kinilit. Oh, wow. Doon na lang kayo no. Kuan himuan naghagdanan. Doon lang sa kayo na oh, klaro kayo oh. Bukid sa dagat. Naani Kalawma. No. Anani sa Kalawma. Di ba wala pa man to giwan mo no? Kani mo duol na kay. Dili dito katon dito mo. Andool oh. Stumoy. Bago pa na nagkabkab dira. Hindi ta nang batuhan no kana ba? Bitaw. Magi yung tambutanding oy. Ano picture ta dire oh. Atong na din bato. Bitaw, drive man ka. Kani oh. Oh. Ala. Sorry, sir po. Ako'y kalisod. Adara oh. Gabi ka kuan oy. Marang dili anad ba na kuan dito lang oy. Ig-ana ba laklam. Mo na mo ingon sila nga. Lumos. Diha rapita ka mo. Kaliklag ka. Kalaw. Gabi ikwe. Akay kung gabi pa maalaan yung abat. Gamay lang jud kuwang oy malahos. Nakalami sa hangin. Video. Doon lang kay mo na. Pwede na mo itipak. Adto din na dito Maria kay. Layo ko dito sa mo. Ay naaw. Ato kawayanan, di ba ang bato man nas ilang tunindot kayo. Ani ko na mo tiles. Oo. Tapon awa o, tawa o no. Gani. Ang kanang brakes lagi kanang ikuan ba bato-bato, brake. Bato balani. Kanang Ano oh, hindi pinuhon nila ba? Wala kami sa mga buwa. Kuan. Ikaw na ni. Shoot. Sa mo na.
sa may bunga na. Ito bang aslom? Otot-otot. Uy, sapo. Ay, karon ko kita balik ko sapo gyud. Ano na ah. Nagana kay next month kay paano Pasko? Pasko na. Tanong pila lang ka ba? Pasko na po. Sabi uso ala sa una sa butangan. Lagi mo ganin na yung Christmas tree na mo. Paano? Sapo. Hindi mundot ba? Nasanga-sanga. Bumboy man. Bumboy. Oh, ang dahon niya. Mura pero gagmay mo siglahan no? Siguro mo kung pampayon. Kita no. Lagi mag-uot ano siya. Kabantay mo ato katugay dalon ni pidya sa una. Aslong gani katong gagmay na aslong kayo. Dali, pero Paano siya lumboy wild. kagag may po. Hindi gid yan. Oh, ni ana no. Ay, na ganang mutao ba yung mulaw kali. Kay anak man. Oh, di anak lang mo nagko ano di oh. Doon gid ni. Sana ano na anak ba? Buya. Ganaan man nila oh. Gid na. Lagi di ba anak man. Anak man ta na. Hindi sige pagkapurwa ang ano? Oo. Lao. Mikano ka diha ikarating. Tawa ang ko ba? Ano mo? Mula gituyo og kanang kabkab. Puro masud siya ba? Awa o sugod ka na o ano ba? Daan na ba? Bungkod na ano mo. Magsapatos. Di mo kab inana ka dili. Ano binaya ang kan ba? Bal? Ayun ba. Yan na. Naog nimo kita. Naog nimo. Hindi pa laway. Something kang init guys. Nagpa-sunrise. Tingnan kayo. Alawa ka kita paghangad na ko aman. Dagan kayong langgam boy. Mani, isa na sayaw? Sayaw lupad na. Sayaw. Uy, dagan kay boy. Hi, hello. Muto ba ganun makuyawan yung ka. Mo ni bird watching. Ha? Hello. O diba dagan kayong birds. Oh. Sagting kay boy. Moto guys, pag ambot na mo diyan, kapalit ni og labas na isda nagsugba kay mga unad mi. Alright so guys, thank you for watching. Have a nice Friday. Babush. Busog kayo mga guys. Sugba. Bye.